Ha? Buwan ka, dili. Tulong na balik. Minteryo, hospital. So ako na adlo ka na yung minteryo niyo. Oo, kanyang nauganan, minteryo naman. Hi guys! Here we are again! Vlog na tabesh! Mag-vlog! Ay, vlogger din. Vlogger mo na siya! Saan na tamadulong karon? Saan na tamadulong? Sa? Panalo ng driver, bahala dyan. Namin request? Bye! Asabi! Bye! Makakita yan ko eh. Bye! Sounds na lang. Bye-bye! Yay! Buwan sa effort, dili. Ha? Buwan ka, dili. Tulong na balik. Maligaya, mati kayo muog na hong. Ako tulog balik niya, te. Sini, sini. Tugbalik. Betul, betul ke sini untuk dapat. Satu power bank. Original pa kayo. Kawan, lumpat may gagwang eh. Mistake. Okay. Taguan. Lamat ya. Kapok ni Manyo. Bisa sang malam. Pag-limot tayo na. Kapot sa airport lamat sa power bank. Ako lagi makatinuang eh karon lagi. Basta gini tulugay karon mo. Pili minteryo, hospital. So ako na adlo ka na yung minteryo niyo. Oo, kanyang nauganan, minteryo naman. Hospital ng kuwang. Apa yung tagugma, hindi ka katulog ba? Bro, na ako'y magic, bro. Gagawin. Nangabot lang guys eh. Ano angin. Nangabot lang yung gatang balik. Yaw. Ako ako na ni. Luno mo.
Bo. Ako mo kapag Gana na lang naong. Uy, ano? Ari lang iya. Sao kay ngumata yaw. Siya wala ko. Tulog ako buhok. Amo Ikaw ka iya. yaw. Apil lang ko yun. Abo. Natulog na taba. Tulog na balik. Oh, shit. Ito kaya. Manglak ka, manglak. Kala ko ikaw ay agin. Totoo sa aking paningin. Na ikaw ay akapin. Nalalaho sa dilim. Nais kong malapit sa'yo. Nais kong malaman mo. Thank you.